Mayong adlaw sa tanan no, sa atong mga followers diha, mga subscribers nga kanunay nagsuporta sa Kandungaw Rondalia. Ang among isunod karon sa pagtukar no, gitaytulan kini og Pasko sa Binilanggo. So hinungod sa atong mga igsuon nga tuwain taon na bilanggo nga gihikawan po sa hustisya nga hinaot ko nga malingaw mo sa atong mga igsuona diha. Sawa pa mo like, palihog kog like o palihog kog subscribe, palihog kog share sa among channel. Okay, so sugod ka no.